Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa laing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maison mayong gabi iniyata sa atong tulamanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon ka kinaadman non potest esse de tornum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kun waas kamatuuran ni pasukat. Maison nagadapit kami kaninyo ning atong tulamanon pagpaambit sa mga apong sa Diyos alang sa itong kaluwasan o paghatag sa katinawan sa mga pagtulunan nga gilubog sa uban sa atong mga doktrina sa Santa Iglesia Katolika o ato sa ning usayon o ato sa ning patiliwadan o pagampo. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos langitong amahan, Yahweh, gahom nga langitong amahan. Si Jesus mingon pinagi sa akong ngalan. Pangayo kamo sa akong amahan ug iyang ihatag kaninyo. Among gipangayo o Dios ang kalinaw sa kalibutan. Ug usab ang pagdani sa mga katawhan nga nagpagapos sa kasalanan, wa na makaipsot kay wa sila makakita sa grasya nga makasantos, nga makahilis, makalugti sa kadina ni Satanas, pinagi sa gahom sa sakramento o sa ngalan ni Jesus nga atong Ginoo. Amo sang gipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen atong langitong inahan, ang iyang mapadayunon nga pag-ampo alang kanato ngadto siyang anak dili balibaran. Kini atong gipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoog manunubos. Amen. Sa samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon may gabi, uban na to sa Brad Aling Bakalso sa mga kugihan kayong Catholic Lay Minister sa San Jose Parish Church sa Bunok. Og niya sad si Dennis Abarquez. Usas mga sharer sa Catholic Charismatic Youth Groups. Karon na yung adlaw dungaling dako kayong kasaulugan sa atong parokya sa Jose kay kanuman og duha kasi ika-62 karon nga sumad sa katukuran sa pagparokya sa Tabunok. Ang unang kura paroko si Padre Alfapara. Ya, nihalina sa lang kinabuhi o gisundan sa nagkalalaing mga kaparian o hangtod karon ang atong mga pari, ang 5 ka mga pari dungaling, si palihog ko og si Padre Dennis siya may head de Barek 4. Dennis Kamomot. Barek 4, si Father Joseph Intig. yes, O si Father Eugene Arsico. Niya si Father Resaba o si Father Bernardo Dilaw. yes, Uyaw. morang 5 ka mga kugihon sa nga mga pari sa team nila o nas Tabunok o karong yung gabi una padung misnungaling diri sa syudad gikas Talisay nablihan ang iyang Facebook maugi pagmisa sugod pagmisa sa iyang ekselensya Jose Serapia Palma atong obispo mo nimisa sa Triduum katong adlaw sa sa ulog dakong kasaulugan sa Tabunok St. Joseph Parish. Mara kuyog-duyog tas mga pagampog pasalamat sa Dios sa kamapadayonon turti naghanag manimba madomingo di aduling sa ganing ordinary day. Ha? Kanunay puno Lunes nga na tos diya, Birnes, daghang Daghang kay kayo. manimba ang mga tao na hunog gito sa kisulti ni Padre Alpapara
kay kadawali ato ni Padre Papara Paula Escalinaw, Eucharistia ang pagpaniguro nato sa kalawasan, kalawat sa malgalawas sa Ginoo, ug kamo mauswagon kalagnon og lawas nun. Balik-balikon yun itong Padre Papara, pahuwis kalina mo ng mga tao sa tabunok, naminaw ni Anto, ganahan yun mo kalawat sa malgalawas sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Unya galing, Ay, may gabi ini man Brother Sok, may gabi sab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton ini atong Sibian ini atong istasyon DYRF 1215 sa dial sa atong mga radyo. Nya live tan ni atong studio. Nya magsugod ta sa atong isgutan ni mas Brother Dennis niya sa dinis, gandam sa Barkis na mga pangutana sa. makapaambit sa ni Sir Brother Sok. Ang una lang nato nito kay on Brother Sok kanang akong nakitaan sa Facebook ba nga angay gyud kay siyang tubagon kay ugwa gyud tingali mo tubagan na sa Facebook murag kuya-kuya usad na ilang gisgutan dito ang pinadayag kapitulo 13 bersikulo 18 ngantos 19 kay naa kuno din na ang numero sa mapintas ka mananap. Ningon sila nga ang Katoliko mo'y anak si Yawa. Ang mga Katoliko, ang Diyos sa mga Katoliko, mga Yawa, ang mga Yawa kuno Brother Sok. Kay kung atong tanawon din na sa Santo Papa sa iyang korona, naigibutang din ang Vicarius Pilidi. O atong sumadahon kuno, mahimong 666 ang numero nga mo'y timaan sa mapintas nga mananap. Ya Brother Sok, unsa may ato ikasulti ani nga may tungod nining issue karon nga naaron sa social media nga ang mga Katoliko, ang mga CFD, mga anak mo sa Yawa kay ang inyong Dios mo si Yawa nga naa sa korona sa Santo Papa ninyo nga Vicarius Pilidi. Palihog Brother Sok. Atog yung ikapaambit sa itong mga igsuon nga dali kay mulibkas sa ilang abil sa pag-atake sa Santa Iglesia Katolika, labi na Santo Papa ang ilang ipurong-purungan. So sa pulong nga dili maing paminahon. Mao ni ang uli ni Satanas. Nini siya nagpadayon gyud sa pagbuhat si Satanas og kadautan gumikan sa atong Santo Papa. Nganlan nila pinilan siya wa sa kalibutan. Ang ilang magumbasahon kining pinadayag 13, versikulo 18-19, nga ang may kaalam mo sabot nga ang numero sa mananap nga mapintas 666 ug nga kini siya mao ang gihimo ni Satanas nga kahimanan sa paglimpong sa kalibutan. Ang maong mananap nga mapintas dunay marka og numero 666. Ang ilang pasihan ni anak mo ang usa ka pagpatuo nga diya sa Corona Santo Papa dunay Latin words Vicarius Filii, ilis anak sa Dios nini. Nga kining Vicarius Filii ko natong i-translate ngadto sa Roman numerals. Ang iyang dangatan 666 numero sa mananap nga mapintas. Morning Vicarius Filii, ilis anak sa Dios nini. Nya katumanan ang mabangis nga pagpamatay sa mga Santo Papa niadtong misupak sa doktrina sa Iglesia Katolika. Kanto mga erehis makalilisang ang pagpamatay. Nga ito'y katubag ana nga ang pagsabot sa mismo nga teksto ayuhon yun kay ang pinadayag 13:18-19 kung isugod nimo sa verse 17, sugod nimo sa pinadayag 13
sunudan ang 17. Kay gingon nga numero ni singalan sa tao. Ang sumudahon ini mo numero sa ngalan sa tao. So, dili titulo. Kay kanang vicarious filii, titulo man na. Niya, matud pa sa pinadayag 13 bangis nga tao. Ilabihan ka banyaga o ka bangis o saway kukadlok paghunos sa makinabuhi. Kanya, kung atong sundan nga ang ipasumada ngaan mas tao. Maramutan na tag doon na ba yung ngaan sa tupapa nga ikibali o 666. Kaya kanang vicarious filii di na magamit nila tungod kay ngaan man sa tao ang sumadahon. Si William Barclay, dili man ni Katoliko, ningon sa doon sa ka tao, sa ka-emperador nga, tukma gyud ang iyang kabangis, ug bisan ang iyangan. Sa Hebreano ang iyangan, Kisar, niya Neron. Kisar Neron. Kung atong sumadahon ang kay ang sumadahon ni may labot ang vowels kay sa Hebrew ilang consonants doon ay kibaling nga numero kanang Kisar kanang Q 100 ang A 60 ang R 200 niya ang Neron mao ni ang numero niya ang N R W N ang N that is 50 niya ang R 200 niya ang W size ang N 50 so mo ni ang sumada 50 plus 200 plus 50 mara 16 1 356 niya sumada ning sa Kisar matod pa ni William Barclay kumplito gyud 666 niya numero sa bangis nga ngan nga naibawas kasaysayan si Kisar Neron Kisar Neron niya sa history page 168 world history sa tuig 64-68 mo'y labing bangis nga upat ka tuig nga gipatay ni Nero ang mga Kristohanong Katoliko, espada ug leon ug lansyang pagani sa kuros. Makalilisang dili lang kay thousands of thousand. Muna nga si San Pablo nakaingon nga giinan siya ni Jesus, Pablo, mayroon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, moadto ka sa Roma, nasa buhat 23:11. Og ningon San Pablo, ang imong pagbuot Ginoo moadto ko. So pagadto niya yung nakita makalilisang pagpamatay niya, wa gikahadlok ang mga Kristohanong Katoliko. Sa pagtaon silang kinabuhi, pagkaon sa leon, o gipatay sa mga gladiators, niya niadtong higayuna, naapil pagpatay, mao si San Pedro, nga gilansang tinuwad ang iyang ubos, yan tiyang bandera sa ibabaw. O kapil sa San Pablo, kay so pa siya abot dito magisa sa Jerusalem, gisugo bisa sa Ginoo from Jerusalem to Rome, dito sa Chiapatia. Giputlan siya sliog si San Pablo. Mao na nga, ang katumanan ini dili ang Santo Papa, mao si Caesar Nero, Kisar Neron sa Hebrewanon letters. O mao na ang tukma gyud nga mananap nga mapintas. Iyagyungan niya
discover ni sa sumada dili katoliko sa ka biblical scholar nga protestante si Barclay. Og ningon siya ang katumanan na dili Santo Papa mao si Nero. Kisar Neron kining iyangan sumada 666. Ang taras og kinabuhi maong pagpatay sa libo-kalibo nga matuhuon ni Kristo nga mao ang mga anak sa simbahan ng Katoliko pero way kahadlok kalipay nila kay bispiras dahil silang kamatayon magpakita si Jesus mingon ayaw kadluking nagapatay sa lawas dili makapatay sa kalag dadun ko kamos langit sa higayon nga patyon mo gawa sa inyong kalag kuyog ko kamo ngadto sa kong gingharian ang kalipay ng may katapusan. Mo di itong di ko mahadlok mga Kristiyanos. Mo di atong pahayag nining pinadayag 13 nga sugunis 17 ngadto 19 o klarong Jose niya na numero sa ngalan sa tao ang isipon dili ang titulo nga vicarious filii kay dili man mo ikipasabot sa Biblia numero man sa ngalan sa tao ang isipon mao ang Kisar Neron 666 ug mo'y bangis nga birdugo sa mga Kristohanon nga mituo ni Kristo. Mao ni atong pagpaambit dungling sa imong na tagbuan sa Facebook niya mao ni atong tubag pahayag aron matinawan sa atong mga kaigsuonan. Dungling. Barsok, mayong gabi Barsok og sa tanan nga nagsunod sa atong programa katinawan sa pagtuong Katoliko og ni Brad Aling mayong gabi og ni Brad G. Carlo Badinas nagsunod sa atong live mayong gabi Brad. Barsok akong pangutana kining gifts of the Holy Spirit inaamang gyud mga uban nga mga organization Barsok nga dunay mga vision unya dunay sila mga healing ministry unya matud pa sa ato ang mga kaparian nga dili tanan gift of the Holy Spirit kay dunay uban nga gift gikan sa daotan. Ako pangutana ni Barsok, unsa may timailhan nga kanang tawhana ang iyang gift gikan gyud sa Espiritu Santo kay dili man tanan Barsok nga dunay healing nga gikan sa Holy Spirit. Unsa may timailhan Barsok nga gikan gini sa Ginoo. May nang pangutana tungod kay kinsa mga tawhana nga dili mangandoy nga makaambit sa gift of the Holy Spirit. Ya pauna nato do na rabay sin against the Holy Spirit nga dili mapasaylo. Manang kuyaw sana pero manahon ta nagbubo ng sin against the Holy Spirit. Sa San Mateo 12:22 naisala nga di mapasaylo ning kalibutan ni sumabot sala batok sa Espiritu Santo. Ngayon sa maning sala, gisaysay ni San Pablo sa Hebrewanon 6, versikulo 4 nga to sa 6. Doon ay mga tao nga sa kabulahanan nakaambit sa mga pulong sa Diyos. Nakaambit sa mga gasa sa Espiritu Santo. O nakaambit gani sa paghimo sa mga milagro, sa mga katuigan nga umaabot. O kini sila nakadawat sa kapuno sa mga pulong sa Diyos. Pero kalit mitalikod o sila naghimog mga buhat nga supak sa kabubuton sa Diyos. Gilansang nila si Jesus pag-usam. O kini sila dili na makahimo pangayog pa sa ilo. Kay wa may sa nga di pa sa iloon. Basta maghinulsol ang tao. Kini hindi naman makahinulsol. Dili na kahinultol sa paghinulsol nining sala batok Espiritu Santo. Mao din na ang niskutan sa Hebrewanon 6, 4 nga to sa 6. Ang ilang final impenitence. Unsa nang final impenitence? Nga hangtod sa katapusang gutlo sa kinabuhi dili gyud maghinulsol. Hangtod mamatay nga wa makahinulsol. Dili mo pasaylo kay di naman kahinulsol. Pero ang precedent sins naguna nga sala mao tong gisgutan ni San Pablo
nga nakatilaw na gani sa makatuig, gahom sa katuigang umabot. Unya nakadawat ng mga gasa sa Espiritu Santo. Nga bituyo, gyud pa pagkasa, gilansang nila si Kristo pag-usap. Muna yung atong primerong gipasiuna. Nga, kadtong giingon nimo Dong Dennis nga Yes, sir. mga gasa sa Espiritu Santo, ngayon na sila og kining fruits of the Holy Spirit. Nga bunga pa sa Espiritu Santo. Nga mailan na to kay siyam ka mga gasa o bunga sa Espiritu Santo. Gugma, kalipay, kalinaw, pailob, o mayong buutan nga kinabuhi. Kamaluluyon, kamatumanon sa sugo, pagpaubos, o ang pagpanton sa kugalingon. Morning 9 fruits of the Holy Spirit. Nindot kayo ni nato matagsa-tagsa ni pero kanang bation ka og gugma sa Dios. Gawas niya na paghigugma sa kaaway. Ngaway mansa sa imong pagtagad ug way tinaguan nga kaligot-got batok sa kaaway. Nahigugma sa kaaway. Niya joy kalipay bisan sa mga pagantos kay siguro man nga ang presensya sa Espiritu Santo naa nato. Kung natay fruits of the Holy Spirit. Niya malinawon, peaceful. Niya patience kanang pailob sa mga pagsulay, mga puhat nga mangilad, batok kanato nga ingno nato dunay mga pagsulay lagi sa kang bisan kinsa nga natuo ni Kristo dunay persecution. Pero pailob niya ang kaayo, goodness. Dayon ang nga na to kindness ka maluluyon. Niya matinumanon sa sugo ka walo pagka mapinubsanon. Kasi mo na pag-control, pagpugong sa kugalingon, mo ng fruits of the Holy Spirit. Mo nang unsaon na ito pag-ila, masayon pag hinumdum niya na nga kung doon ay mga paagi nga murag ituboy ta sa katilingban, dili ta magpataas, magpailaw, magpaubos gyud. Unya doon natay self-control. Ganahan tang mabalikas, magkapugong ta. Ganahan tang magpadaas kaulag pugong ta. Mo nang self-control. Once we observe that, experience that, mingon ta, dalay ko ng Ginoo. Kay niya kanako siya ang Holy Spirit nga nigiya ug nagmando kanato. Mo na siyang fruits of the Holy Spirit. Ya, balik sa tandong aling. Mauna, Brother Sok, ang timailhan sa day kuno na ang Holy Spirit, Brother Sok, kanang makakumita og sala niya ikahuman na to taud-taud makaingon nita nganong nakabuhat man ko ato nga sala man to. Mauna na timailhan nga nana ang Holy Spirit niya na niya dili sa dali nga musuko. Kay nas Proverbio kapitulo 29:28 nga ang tao nga maalam mon dugay masuko, pero ang tao nga mubuog kaalam dali kay musuko. Ya brother, so balik ta ato atong gisigutan ganina kay ang klaro din adto nga doon na day timaan nga ang katong mapintas nga mananap sa sumala sa imong explanation nga nagkontra sa mga nagpuyo sa langit sama sa mga santos, sama sa Dios niya ang atong Santo Papa wa man na nagdaig man na sa tupadili mao ang gihisgutan nila nga mo'y mapintas nga mananap. Nya musumpay man sila dahin brother Sok nga moingon din sila pagsulti nga aw kanang mga Katoliko labi na sa nang mga CFD, kanang mga CFD ang ilang Dios yawa kay kanang ilang na ilang krus diha kay ang krus mao man gigamit sa mga Hudiyo aron pagpatay sa atong Ginoo. Mo na nga mauto ang kaymanan siyawa mo na kining mga Katoliko matud pa nila
mga anak siyawa. So sa ato pa brother, so mo na ilang issue against the atong tinuhuang Katoliko niya unsaon man to pag explicar or explain niya ni brother Sok. Ang ilang yung basihan sa pag-ingon nga mga Catholic people or Catholic faith defenders, ang ilang Diyos yawa tungod sa krus kay mo na'y marka o timaan sa kapintas o kadautan. Nga ilan yung basahon ang Galatia 3:13 nga nagingon nga kay kadtong gipitay sa Diyos, kadtong gilansang sa krus, tinunglo tungod kay ang maong manunubos manluluwas diya man patya sa mong kahoy na vertical na horizontal na mo nga lang nato kurus nya matud pa nila kana mo'y timaan og marka sa kadautan so sa katao nga naingon niya na ang kamakaluluoy pagdawat sa mapintas nga kamatayon diya sa cross. Buhat to siyawa. Mo na ka na cross. Mo na ginganlan nila timaan sa mga tao nga naulipon siyawa. Sakto ba na lang sulti? Dili dili ni sakto kay klaro kay diya sa balang sulatan. Nasa 1 Corinto 1:18 alang sa nangawala ang krus binuang pero alang kanatong ginaluwas ang krus gahum sa Dios. Kaya kabantay ta sa forma sa krus doon ay vertical, pinabuhos, nga ay pinababag. Kanang vertical mo na atong relasyon nga sa Ginoo sama sa itong mga pag-ampo, paglikay sa sala, mga buhat sa kaluoy, na itong pagtuon sa puong sa Ginoo, simba, mo na siyang vertical. Yang horizontal mo ginang atong agak sa Espiritu Santo nga tabangan ginato itong labing nakinanglan nga kabus. Pinagi sa pagdimos o pinagi nila sa pagtudlo sa kahayag sa kamatuuran. Mo na nga itong horizontal relation between man and man. Mo na ang ginganlan o timailhan sa doktrinas kaluwasan, the cross, relation to God and relation to our neighbor. Nya mao sa nagisulti sa Ginoo, gugma ang Dios labaw sa tanan ug gigugma ang imong sikatawo sama sa imong kugalingon. Unya sa balang kasulatan nagingon sa pinadayag 9:4 nga mabot ang mapintas nga katalagman nga ang mga langgam, isda, hayop ug tao kusukusuhon sa makalilisang katalagman. Pero ang mahigawas mao katong dunay timaan silang agtang. Yaw sa man ang gitimaan sa agtang ditso ta naa sa libro ni Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4. Ang New Jerusalem Bible o ganang Christian Community Bible. Ningon dito ang Diyos nagsugo sa mga anghel pangadto mo sa syudad. Og matag tao, bata, o lalaki, o babae, tigulang, markahig krus sa ilang agtang. Yung sa pagbalik ninyo, kadtong wala na ay marka sa krus siya sa agtang, mga matay. Pero kadtong doon ay marka nga krus, magpabilin nga buhi. Marang naa sa Ezekiel, Kapitulo 9, versikulo 4. Jerusalem Bible gyud ug kadtong Christian Community Bible kay gigamit cross man gyud kay sa karaang hubad ang ibutang sa agtang ang litra nga thou, THAU. Kang Monsignor Yap nga translation ay gigamit thou, THAU. Pero what is thou? Kanang tao, katapusan ng litra sa Hebrew language, Hebrew letter, tao. Ang small letter, pareha yung cross ang forma.
ang iyang capital lang, pero ang iyang small letter, kuros yun. Muna nga, wa managanas ang nag-andam nakikay sa Jerusalem Bible, ang Christian Community Bible nga, ang gimarka, krus sa agtang, kay doon na ni kahulugan. This is the international known by the wisdom nga mauni ang atong tulumanon sa kaluwasan. The vertical, our relation to God, and horizontal pinababag atong pag-alagad sa ating sigataw. Mara, dungaling ato ikatubag sa pangutana o ato sang tagdon si Dennis Barquez. Daghang salamat pag-usab Barsok og sa tanan nga nagsunod sa tuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Unya Barsok atong greetings Barsok sa Minganilya sa tungkop si Brad Edwin Paraguso. Ulag binagyo diha sa Mandawi si Brad Alan Tanggapan. Mayong gabi. Barsok kani ko pangutana Barsok about niining mga salvation kaning mga pamaagi sa kaluwasan nga ang mga laing sikta Barsok moingon sila nga walay relihiyon nga atong pasakupan nga diin kita maluwas kaya ang ilang gitudlo Barsok walay relihiyon nga makaluwas sa tao ang ato lamang pagtuo ngadto sa Ginoo mao ang makaluwas og ang atong mga maayong binuhatan. Ang akong pangutana ni Barsok nga moingon man ang mga laing sikta nga dili na ta magpasakop og relihiyon kay walay relihiyon nga makaluwas. Unsa man di ay ang gitudlo sa atong Ginoo Barsok? Kining kaluwasan mahitungod ba sa pagbuhat og maayo ug mutuo niya og maghinulsol sa sala? O kinahanglan gid ta magpasakop og pundok o relihiyon aron ta maluwas? Unsa man gid tinuod Barsok nga gitudlo ni Kristo? Ang gitudlo sa balang kasulatan, unahon na ito, daang tugon ba, Old Testament, kaya sa Sirach 41, versikulo 8. Nangingon siya in English, and God would really destroy the irreligious man. Sabi siya man ang Ginoo mudugmok sa tao nga way tinuhuan. Irreligious sa to pa, way relihiyon. Wa siya relihiyon. Dugmukon sa Ginoo. Kay ang relihiyon sa balaang kasulatan sa Sirach 1:18-19, ang tinuan mo ni ang atong pag-alagad kung pagsimba sa atong magagagahom o ang atong paglikay sa kasalanan. So duha ang iyang nganlan og lintunganay essence of religion. Now we worship God, niya we also try so much with the grace of God nga dili ta magpuyo sa kinabuhing masalanon, kinabuhing makasasala. So that is religion. Unya doon ay relihiyon makaluwas bagong tugon gisulti na ni Santiago, James. Yan lang sa kinatsilag Hakubo sa Santiago 1:26. Nag-ingon si Santiago kantos 27, dunay relihiyon nga makapahimuot sa Ginoo. Siya nga nagduo sa mga ilong tuwapos, kabus ng mga bata, walay ginikanan, yan nabangan. Ug sa mga byuda nga kabus way bana, o way panginabuhi, kini siya nag-atiman nining mga kahimtanga sa mga tao. Ug nag-amping siyang kinabuhi nga dili mahug sa kahugawan sa sala. Kining relihiyon na makaluwas. Kay ang gigamit ni Santiago, kini ang relihiyon nga makapahimuot sa Dios. Makapahimuot gay na makaluwas. So muna Santiago 1:26-27 na relihiyong makaluwas. So kadtong way relihiyon sa Sirach 41 versikulo 8, ngila iyang dangatan. Kaya matwan, dugmukon sa Diyos ang way relihiyon. Ang tao nga way tinuhuan, dugmukon sa Diyos. Kaya tinuhuan mo man ang atong pag-ilang nga doon ay makagagahom, ya doon natin katungdanan sa pagtuon may tungod sa Diyos, ya doon natin katungdanan sa pag-ampo, pagsimba kaniya, ug dayon
adto sa to isikataw malagaron ta ilabinas na kinahanglan. That is the essence of religion. Mo na nga sayo po na paingon nga way relihiyon makaluwas kay na may mabasa dugmo ko hinos Ginoong way relihiyon ug matud pa ni Santiago kini ang relihiyon nga makapahimuot sa Dios. Mao ang pagtabang sa mga kabus ug pagpuyo sa buutan nga kinabuhi. Unya kanang pagtuo lang mao man ay gigamit sa atong mga igsoong mga non-Catholic sa ilang basahon ni Efeso 2:8-9. Naluwas ka mo pinagi sa grasya. Naluwas ka mo pinagi sa pagtuo dili sa buhat. So, way kinahanglan buhat tuo lang. Muna ilang sabwag. Ya ang ilas ang gibasihan kanang San Juan 3:18 nga mingon si Jesus. Sa bugos nga pagkasing-kasing ug pagtuo alag inyo akong ilhon. Himua ang hugot nga pagtuo nga ri kanako kay luwason ko kamo. So pagtuo ra gyud matud pa nila. Pero sayo mo muhunong sila diha kay nangingon man ang atong Ginoo nga makaluwas ba ang tao ang iyang pagtuo lamang? Pero ang nag-record ni Santiago Kapitulo 2, 13-14. Maluwas bang tao sa pagtuo lamang? Dili gayon. Ang pagtuo kinahanglan ubanan sa buhat aron siya maluwas. Tunay duha ka klases pagtuo, matud pa Santiago. Ang usa mo ang pagtuo nga patay, way buhat, dili ni makaluwas. Ug ang pagtuo nga buhi mo nang inubanan sa buhat, maluwas. Kadtong ingon nga naluwas mo sa grasya pinagis pagtuo dili sa buhat ang sabot naay gibuhat diha pagluwas ka nato nga dili kita nagbuhat mao na ang kamatayon ni Kristo iya na ug ato nagmabasa sa balaang kasulatan nga nasa Hebreo 9:22 nga kun wa pa magpaagas og dugo ug si Jesucristo mitugyan siyang kinabuhi mo niyang gibuhat pagtugyan siyang kinabuhi aron ta maluwas. Wa ta magbuhat ana iya na. Pero ang ato naa sa Biblia. San Juan 14:12-15. Nga kadtong nagatuo kanako magabuhat usab sa kong gibuhat. Sunod ang nahigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. Mo naging nanto niyang datong ulitaw nga nangutana magtutudlo. Unsa may akong buhaton aron ko malangit? Sa tubang ni Jesus, kung gusto kang malangit, tumanang mga sugo. O sa kinahanglan, ang pagtuo, ubanan yun sa atong mga pagtuman sa mga sugo aron ta maluwas. Dili kay pagtuo lang. Kay kanang pagtuo lang iya na siya. Faith alone, without good works, without obeying the commandments. Mo na nga kanang pagtuo ni Satanas, base na niya sa Jeremias 2:20, non serviam Domini. I will not serve you, O God. Dili ko moalagad kanimo. Muna nga, ang tinuod nga makaluwas, pagtuo, banan sa buhat, o labi na sa atong mga tulumanon. Diya sa pagsimba, pagampo, o pagsabwag sa maing balita. Balik na ni Brother Aling. Nya Brother Sok, na may gisgutan niya ni San Pablo kanang ang religion ni Kristo o religion sa Diyos putli way buling. Na may gisgutan dito Brother Sok San Pablo na nya kita kunong og tinuod ning atong relihiyon ay daghang kawatan wadto ta sa presuhan ay daghang Katoliko nya adto ta sa mga sugalan to adito ang daghang Katoliko nya adto ta sa mga balay kahilayan to ang mga Katoliko mao ba kuno ni ang relihiyon nga iya sa Dios nga naa man din nga ang gisgutan nito putli ug wa may buling. So paano ko na brothers explain Ay tao nga nangita gyud
kanang mangga nga gidungog nga tamis yun ba. Mao to nga gitudloan siya sa mga tiguang nga mag-uma kanang nasunahan dong nga nangumbilay ang iyang mga dahon sa kanindot nga iyang pagkapunuan sa mangga. Nanay bunga. O matilawan gyud nimo kanang imong gipangita nga tamis nga mangga. Usan dadili siya adto dito. Ya daghan mang mga mangga nga nangatagak. Ya gi kuhaan sa panit o gikaon ningis ang ningiyaw man ang naong kay pagkaaslom ni mo na ngay ko sa brida ni tinuod naningon ang tuntiguang ang imong gi tan-aw dong imong gitilawan ang mga tagak man nga gisudnan na nag-uod kanang naasa napas pungango nahinugs pungango kana mo'y tilawi. Ang uban sa natong mga kaigsunan ilang tan-awon ang mga Katoliko nga wa magbansay sa pagkakatoliko. Kanang mga tao nga gisigutan na sa sugalan, sa balay sa kahilayan, na ilang gisagol diya ang ilang lawas ug kalag o kana gigapo sila ni Satanas. So dili nato itulisok ang mga Katoliko. Kaya daghan mga Katoliko nga naninguha sa pagdawat kanunay sa mga sakripisyo, mga buhat sa kaluoy, ug pagtuman sa mga sugo sa Dios. Mga Katoliko daghan kay naghimo niya na. Pero ang gitan-aw suman kanang kapsan tao sa may kapalaran na aspresuhan kay kawatan o nakapatay tao uban pa. Ayaw diha kay pareha ka itong tao nga nayabag yang unahuna kay iyang tilawan katumang mga bunga sa mangga nga nangatagak o giud na gani dili man kadtong nahinugs punuan. Mo na nga sayop ng ilang pag ingon nato sa ilang paminsar niya ganun daghan maganing Katolikom kaysa sa Jutel mga makasasang protestante. Natural kung magpagaling kag sa kasakong humay daghan gyud nagtipasi kay so sa lang ka sa kakaltics nga humay nga imong gipa galing Juter agtipasi kay Juter man nya kadung sa kasako duha ka sako nga gipagaling daghan gyud tipasi kay daghan man mo nang Katoliko daghan kayo kay nagsugod ko na anyo 23 sangtod karon pila na ka tuig nga nitubo ang mga bunga sa kamatayon ni Kristo o sa mga puong ni Kristo nga ang mga Katoliko daghan na nga may tugyan silang kinabuhi para sa Ginoo. Nya, So mo brother, naton tubag. nya brother Sok, moingon man din sila pagsulti nga kung kamo ang tinuod nga relihiyon nga iya ni Kristo tan-awa ra gud mo mura mo og mga parisiyo nga naas daplinsdan nag ampo nga tinag-as kayo niya nag-ampo niya ng mga kalag nga nagbalik-balik mao na ila isyu na agaro sa Facebook brother Sok nga kana kuno mga Katoliko kay ang ato kunong pag-ampo sa mga kalag nga nangamatay na dili man naangayan na iampo kay unya ra man ang ilang gisgutan dito ang katapusan naman nga kabanhawan brother so kay ang ilang natanaw din na sa Ecclesiastes nga kung ang tao mamatay wa nay kay balo nya ila din gikutlo to sa Juan kapitulo 5 bersikulo 28 ngadto sa 29 nga sa umabot nga mga panahon mangguwa ang mga patayng lawas diha silang lubnganan ug matubang sa anak sa tao nga mo si Kristo. Mo na ilang ampo ang ilang issue brother so parte sa mga Katoliko labi na ka ng mga SDA nga karon atong makita na diha sa ilang Facebook. Grabe kayo nga panaway tinuo ang Katoliko. So ay kuno nag-explain brother Sok nga kanagong maminaw ta sa kanang mga issue nga ug di ta makaibaw sa tubag mura sa tinuod.
Ang atong simahan na ipanahon nga atong pagampo dayag sa katilingban sama sa magprosesyon ta sa pangilin niya daghan kay mga tao nga manguyog sunod sa larawan sa balaan niya ngaji ta sa rosary nga litanya sa pagdaig paghimaya sa balaan. So muna ilang makita pero naman sa Biblia nasa Oseas. No, wala na itong Oseas. Hosea Kapitulo 6, 1-12. Ang mga Israelitas na engaged with war sa mga Pilistiyos. Lupig yun ang mga Israelitas. Daghan nga matay. Kano na yung pildi. Kung sa'yo pong Ginoo, ayan na mong pagkigubat. Kanang kahon sa balaang the Holy Tabernacle. Na diha ang sud na sungkod ni Moises ang papan nga bato gisutan na po kasugo ug ang nabilin nga nas panaksan nga mana ug masigakilin na ilarawas karubin iprosesyon na ninyo mao na ibuhata ya kanang taguanan og kuyanan sa mga Pilisteo nga dako kayong mga paril nga di ninyo makita sila mga batong paril tuyukin na ninyo sa inyong pagprosesyon pasunding kapito sa kapito ninyong tuyok singgit sa nga ni Yahweh gihimo sa mga Israelitas gisunod sa mga kaubanan nila ang pagampo awit pagikapito ng tuyok singgit sila sa nga ni Yahweh. Nagdahunog ang mga batong pangpang nga maway gitaguan lugar sa mga Pilisteo na bungkag na datugan sila nga matay. Nidaog ang mga Israelitas sa pinagi sa prosesyon dili na pinagi sa gubat ya dayag sila sa publiko nagampo sila nagabit sa Dios sa naana kita panagsa naghimo sa niyana. Ya kanang pagampo nga balik-balik sama sa rosary naasa na sa Biblia nga magbalik-balik. Ya sa kining Salmos 35:13. Naingon dinhi ang balang kasulatan. Apan may tungod kanako sa nagmasakiton sila, nagbiste ako og sako, unya gisakit ko nga akong kalag sa pagpuasa. Ug ang akong pagampo nagbalik-balik sa akong sabakan. So, naargi pagampo nga nagbalik-balik, uban ang mga pagpuasa, uban ang mga sakripisyo o gidungog sa Dios. So, naasay mabasa sa Biblia. Nga pagampo balik-balik, Salmos 35, versikulo 13. Kanya, kining unsa pa man ang ilang itsadong alinga gawasan na balik-balik sa pagampo ato ng Kanang tubag. pagampo sa mga nangamatay na brothers. Oh, yes. Dili mo kuno na iangay na iampo kay wa may kahibalo ang tao kung mamatay. Ato pinumdum kana Isaias 14:24. Nagingon ng Dios ang akong gisulti tinuod nga akong mga pulong dili bakak o nga akong gitinguha matuman. Ang akong mga pulong tinuod dili bakak matud pas Ginoo. Kung imong atong masahon ang 2 Makabeo 12:42 ngadto sa 46. Mingon ang Dios, maayo balaan ang inyong gihimo pagampo para sa nangamatay. Aron ang nangamatay mabadbaran sa inyo ilang mga sala. Kasi pong sa Dios, maayo ug balaan ang inyong gihimo pagampo alang sa nangamatay. Aron nga kadtong nangamatay mabadbaran sila mga sala. Kaya pa ito mo nang mabasa sa Biblia sa 1 Juan 5:6. Ningon man ang Diyos nga, dunay sala nga gamay ra. O ikaw, igsuon. Kung makakita kasi mo igsuon nga dunay sala nga dili ngadto sa kamatayon, ihampo siya. Kay papangunon pa siya sa Diyos, imong pagampo. Manang dunay nangamatay nga gagmay ragsa, wa man laho sa langit. Kay
na mas pinadayag 21, 27. Way makasud sa gingarian sa langit. Bisag doon lang kay jutay nga kahugaw sa sala. Dili na kasulod. Mana katong kamay rag sala, mana ang isgutan sa Biblia, pulong sa Dios. Maayog balaan yung gibuhat. Pagampu paras nangamatay. Aron mapadbarang ilang mga sala. Akong gipasyona, nagingon ng Dios, ako Dios, nga akong nga pulong tinuod, nga akong pulong dili bakak. Kung sa dili na bakak ang isultis Ginoo, nga atong pagampu paras nangamatay, makatabang na nga sila madali sa kalinisan sa gagmay sala ug malalin na sila ngadto sa langit. Sunana sa Biblia. Di ta ka supak, we cannot argue with God because He is the absolute truth. Siya ang labing taas nga kamatuoran. Yeah, brother, so kanang sa dili pa ta moadto niya si brother Dennis murag doon na sa tito kuan ato sa great atong naminaw karon brother Sok nga kanon na nagsunod si Jumi Tanilon diha sa Kibawi Bukidnon may gabi diha niya si paring Rudy Cabigas atong city councilor diha sa City of Talisay nga kanon na nagsunod nato si Konsehal Rudy Cabigas. Mayroong gabi diya para sa imong kanunay pagsunod sa atong programa. Sa atong mga kaubang lay minister diya sa Pintuyan Southern Leyte si Juan Junji Amper o si Nemisio Amper. Diya Roger Mandag diya sa Ugbiaw Mandawi. Diya si Brother Eret diya sa Masaba Danao. May gabi diya sa tanan nga kanunay nagsunod sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Nate puno si Brother Dennis kay doon natin sagol paron. Okay, Barsok, mayong gabi pag-usab, Bradaling, o sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa, katinawan sa pagtuong Katoliko. Barsok, dunay nangutana, Barsok, kining mga rebulto, Barsok, kaning sama ni Senior Santo Niño, nga ilang suloban o green nga sanina, o mga lain nga kolor nga gitawag nila Santo Niño de Suerte. Unya Barsok, dunay mga rebulto, mga larawan sa mga santos nga gigamit sa mga abularyo nga kini makaayo ug mohatag og milagro ngadto sa mga tao nga dunay sakit. Ang ako pangutana Barsok, daghang mga mananambal, mga abularyo nga dunay mga rebulto sa mga santos ug dunay mga larawan ni Senior Santo Niño na ilang gamiton Barsok aron sa ilang pagpanambal. Unsa man ni Barsok, tinuod ba ni nga iya ni sa Dios kay ginigamit man sila og mga balaan nga mga butang labi na ining mga larawan sa mga santos? Unya maayo man Barsok, maayo ang mga sakit nga moduol sa mananambal. Unsa man ni Barsok, gikan ni sa Ginoo or gikan ni sa pikas espiritu? Doon na gitamdanan ng Ginoo nga gipahinumduman ta nga unsa na to pag lantaw o paghatag sa atong hunahuna o hukom. Ningon si Isaias 8:20. Isaias kapitulo 8:20. Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod kung sila dili magasulti magabuhat ning butanga way kamuntagon na lang kanila. Mara dunay mga albularyo nga ilang gipatuo nga naagyod sila gasa sa pagka mananambal niya pinagis sa mga tutho pagluwa sa pusod sa tambalan o uban pa nga maingon nato dili na sumala sa sugo sa Ginoo. Niya dunay mga albularyo nga di gyud mo simbag Domingo kay diha ra gyud siya mo simba sa ila kay kumo siya na direkta nga koneksyon sa Ginoo. So doon na nagay mga buhat ingon niya na dili na naangayin naton dawaton. Kay supak na sige sulti ni Propeta Isaias ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod. Nga naa sila sa nagtuman sa sugo sa Dios. Nasa sa pagpamatuod sa ilang unay ug tinuray nga pag-ilas magagahom nga Dios. Nga mao gyud moayo kay naman na sa Salmos 32 ang Dios ra mo'y makahimog milagro. Wala tungod yan na kinanglan nga iuli ginato ang
what is due to God nga He is the only one who can perform miracle. Dalay mga instrumento, mga santo sa langit. Uban pa nga, mga instrumento nga ino na to matarong sumala sa gasa. Iba da sa balag sulatan nga dihay tubig nga labing tinawa pero makadaot makamatay nya babaeng muligo dito di manganak. Usa ka propitas Ginoo mi ampo og nagkuwag asin iyang gisalibod ang asin ngadto sa tubig nga ngingon nato daghang mga matay. Naayo man human pag misibis sa bulak sa asin uban ang pagampo. So buhat na si Dios. Dili na buhat si Yawa. Manabalik ko na to kanang larawan ni Santo Niño mingon nga masayaw o dagan kining hinay ta kay ngingan na nag-divination. What is divination? Kining divination mo ning the highest strategy of Satan nga mogamit sa mga balaang butang alang siyang tuyo dili alang sa padung ngadto sa dalan sa Ginoo. Mo na nga imo pebulungan ingon niya na ito magdadali kay usa na sa mga highest strategy of Satan kanang divination. Paggamit sa mga butang nga sagrado pero ang tuyo dautan alang kanato. So mo na nga atong ipambit nga linyas dili pa di ay pasalamat ta sa ato makauban mga higala sa Hilongos mga Catholic lay minister daghan kay dito dungaling nga pareha nimo lay minister niya ingon sila Bradsuk salamat kay mi sa programa kay makaandam-andami unsay mo ipaambit sa mga tao sa Hilongos doon ito ka mga malagaron ng ligdong kayong mga pare si Father Eric Intuna mapamsanon og malagaron gid sa mga tao Father Demetrio Hidaya o si Father John Lord tulo ka mga pare nga ligdong yapagan sa mga Catholic lay ministers. Unya doon na tayo mga kaigsunan sama ni Brad Alex Basig na minaw tingali ron si Brad Sukuan naman ay libro nga atong gamiton sa pagsangyaw ang imong armadura divina katinawan wala naman yatong Martes naku ito naman idaghan dito nung ang tualaw niya amot yan to na ba muna nga ang atong libro nga armadura divina pitok libro yung saraka libro katinawan sa pagtuuno kaagis mga santos ibasa ni mo sa kaagis mga santos makingon ta pagkanindot sundon ang kinabuhi sa mga balaan the strong faith strong humility and very strong charity mo nang ka mga tinaguan sa mga santos nasa natay libro kaagis mga santos nasa ditong argumento bibliko na ang taming so pakitaan lang ning ka mga in charge si Brad Juanilio Bernaldo pulos maningani mo dong may apelido Juanilio Bernaldo niya si Annalyn Elgolingo o si Lorena Gabini so mo ni sila ang mga abi na to sa Cebu Archdiocese Book Center hay man natubang nimo sa Cebu Cathedral lapit to na dako greng building museum pero sa silong doon ay tindahan mo ng Cebu Archdiocese Book Center na mga holy images paano na mabinitahi niya mga basahon mga kining chalice daghan nga mga mapili nato dito nga makatabang nga espirituhanong dayan sa atong balay ilabi na sa mga libro nga makapaduol nato sa atong Diyos nga magagaw. Ayaw kalimot, Cebu Archdiocese Book Center kiliig tubang ni Mos Cathedral ara sa tuo na ng Cebu Archdiocese Book Center. Unya ato sa dihing social concern diya sa Talisay City, Cebu
ang atong mayor si Samsam Gulyas nga naninguha gyud nga ang mga proyekto nga para sa makabos mayabot kanila mo nang kada Huwebes gilibot ni niya 22 ka mga barangays maduaw gyud maduaw niya og sa team niya mga vice mayor councilors o uban pa mga doktor nurses na mga abogado nga mohatag og mga legal counseling na mga engineers kung doon ay mga hunahuna ninyo nga na mga balay sa barangay para sa katawhan nga nangaguba matabangan na o mga masakiton nga wain taon mada sa ospital matabangan o mga batanon nga dagko na lang wa gyud mo taak og eskwelahan mo na tuyo ni Mayor Samsam nga adunay City College Talisay way bayad way tuition fee niya daghang kay mga kurso nga mapili humans to upat ka tuig graduate mga bata kapinso sa kalibo daghang kay mga manghilak ang hilak na mga inahan tungos tumang kalipay kay ang ilang gasto liter man tawag bounds mga bata diya sa Talisay City College nasa South Medical Center Hospital nga kung mudunggo ta dito kay kabus lagi ta way bayad ang tambal way bayad ang doktor ang nangu presidente di hepe sa mga doktor mo si Dr. Agustin Agos ligdong ubutan kayo mo na nga ang pangalagad sa Talisay City uban ni Mayor Samsam Gulyas iyang kapikas si Ria Gulyas Congresswoman's First District niya daghan sa gyapod-apod sa mga proyekto mga tabang sa mga kabuso mga idarana mga tigulang na diya sa kini First District og abag sa mayor digdong buutan sa nga Vice Mayor Choi Fernandez Aznar nga kanunay nga nagpada og mga ayuda labi na sa mga dengue fever tuay mga personnel nga nagsuroy pagsusi niini aron matabangan dayon ug uban pa nya hugpong sa mga konsyales nguluhan ni Digol Gulyas Honorable Digol Gulyas and other honorables sila si Maning Cabriana Rudy Cabigas kuni pagumangkon og si Danilo Caballero si Mr. Daan niya Ferdinand Rabaya si Gail Restauro migo kay Indong Aling niya naasan sila si Atty. Rocky Bass si Electo Bacaltos ug si Fee Ilanan niya ang atong EBC President automatic member sa council si Inday Sipina Kunsyal Silingan Dungaling ug si John Restauro Iski kining mga konsyales kanunay hugpong gyud pagtabang sa mayor sa mga resolutions ordinances nga madali pagkagawas ng appropriation aron matuman ang mga proyekto nga moabot yun sa kinatumyang bukid. Sa kinatumyang bukid sa Talisay dong? Kampinsa Huwanay. Oh, pero ang barangay yun. Barangay Tapul ug Manipis. Yeah, Tapul ug Manipis. Yan ang Kampinsa ug uban pa. Hawanay. Tungason sa ni Dungaling kada Domingo. So mga igsoon, salamat kayo sa inyong pagpaminaw ng atong mga social concern na dawat ni Samsam Gulyas ug sa makauban ang ngalan og Seal of Good Governance sa naka-highest award gikan sa national government and given to LGU, Local Government Unit. O nadawat sa niya ang Asia Pacific Luminar Award o ang National Youth Award. Daghan nga mga awards nga nadawat sa Talisay pinagi sa pagalagad ni Samsam Gulyas
iyang asawa Ria Congresswoman Golias ug sa mga kauban. Salamat ug balik ta ni Brother Aling. Oras naman, Brother Uy, Sok. haptan tas panahon ni Dong. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin nato. Uban nato sa Dudong Lapi, si Julius Kaputulan. Ug kauban ako sa Dudong Aling Bakalsog, si Dennis Sabarquez. Ang Diyos magapanalangin nato. Tagbuta po ni atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko.